dili tanang gugma kay gugma. So swertiha sa babae kung inaning laki makita ninyo gid, promise. Di lang siya buwagan. Wag na ni dubli ang kasakit nga imong gibati. Hey guys, welcome na sad sa Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review na sa tag usa ka rap nga Bisaya guys. Ang title kay Pasakit. Ang nagkanta kay si MP3 featuring Grace Me. So padayon ta guys. Yo, kini nga kanta kabahin sa usa ka tawo nga nihigugma. Nya nakaingon siya nga gihigugma pud siya. Pero pahibalo lang dili tanang gugma kay gugma. Dili kuno tanang gugma kay gugma. Sa kay pasabot anin niya guys, di ba? So padayon ta guys. TV on the beat. Kinsa jud ang bugo, maunay pangutana. Ako nga ning higugma o siya nga gihigugma. Iguran Kana guys, kana mo itubaga ninyo guys, ha? Unsay mas prepare ninyo sa relasyon? Ikay gihigugma o ikaw mo'y nahigugma? So padayon ta. Namiya ako kay gapabilin samtang sa kasakit gapangita gihapon ug meaning kay hangtod karon dili na ako madawat akong gibating sa sulod kay gakalat araw ni Cupido lalo mang pagkatapak kamot kong maglagok dapat ko magpasalamat kay lagi nalipay ko tong panahon na imo pang kamot ginahawiran ko sa una pero Dito guys, ha? Kabantay ka na sa relasyon guys. Perminti mong malipayon. Tanang gibuhat ninyo. Gitreasure ninyo, inyong gitaguan, ang inyong relasyon ni work og maayo, inyong gipaningkamutan nga dili kay musigig away, di ba nindot kay sa paminaw sa relasyon ganing inana guys, di ba? Padayon ta. sa pagbiya kay bawira pud tanan sa kasakit sus kung pwede palagi jud tong tanan kay Gayon, pagbuwag ninyo guys, diha nimo na feel og unsa kasakit. So padayon ta guys. balik paubos sa kada away kasabi murag bata himo ang asulugoon ayaw lang jud kawala. Grabe himo ang sulugoon, ayaw lang gyud kawala, grabihan ning kugmaha gyud guys. Ha? Bisag himuon siyang sulugoon siyang hinigugma. Di lang siya buwagan. Suswertiha sa babae kung inaning laki makita ninyo gyud, promise. Ayaw lang jud kawala pero ataya ngano kang Di nawala. lang siguro kung muasa pa maura maghihapon masakitan ra pagka malipayon nato nalunod basta gani pa sa maayo ra sa sugod di na ko muasa pa kaysa pasakitan ni padulong ning gugma natagam na ko sa imuha sa pinabuhi ko ikaw ang pinakadako tihula. Dili na siya muasa siguro o magbalik pa silang duha. O kay natagam naman siya. Kay siyempre iyan akong gihatag ang tanan pagsalig, gugma, pag-atiman sa ilang relasyon nga magdugay lang, dili mabungkag, kahuman gibuwagan siya. Sakitan man, di ba? Dili na lang gid siya muasa aron dili na siya siguro masakitan pagbalik. Wa gabae. Mag-break up kay pili mong duha pero murag ako raman kay gihimo mong dula grabe na akong kabuta karon gaputa-puta relasyong gipaning kamutan kay imong giguba gugmang giatay kung pasakitanay radi ay may nalang gapatay kita man jud ka nako wara ka gamahay sa imong pagbiya wa man gani ka gababay ay Kita. Sus, ug inaaning relasyon guys kanang wala gani mo klarong panagbuwag. Nya makita na lang nimo ba ang imuhang hinigugma na nailaing gihigugma. Sus, grabe ha, dubling sakit kita na, promise. Sakit nga dili ka bayrag unsang butangas kalibutan siguro guys. Dayon ta guys. an ko na lang sa FB nga naanay laing gahalok ni mga laki grabe sa una di manggani mo sugot nga magpapublic nya karon gipulihan ra ko nimog murag adik murag tambay. Samot imong bati og kasakit ana guys. Nga kahibaw ka gipulihan lang kag og ikumpara sa imong kaugalingon layo ra kay ba. Ikaw tarong ka, yang gipulihan lang ka sa babae og laki nga murag adik-adik. Murag walay kaugmaon. Di ba? So sakitan jud ka kay ikaw nagtinarong ko kasi yung relasyon nya ikaw man gipulihan na kag inana nga klaseng tao po, di ba? So mas doble ang sakit nga bation nimo. Padayon ta guys. Murag basta
Layo ra na siya kung ikumpara sa ako. Oo, mas formado siya ug mas dato. Pero bisan na. Mao lagi na sa relasyon karon guys, aapil ng gugma guys, mapalit na lang kwarta. Di ba? Naamong guy ubang babae guys nga maluwas lang sa kalisod, mo dive na lang gyud sa ingon ana nga butang bisag ang laki wala nila higugmaa. As long as nga kanang maka-provide sa ilang material nga butang, mo grab gyud na sila sa opportunity, di ba? Suluoy kitong laki nga muhatag untag tinud-anay nga gugma, kay masit aside man gud siya kay dili man siya kahatag ug unsay gusto sa babae gud. Sumao na kasagaran mahitabuan na haynuning nagtinarong pero pobre mo'y gibiyaan, di ba? Para nito guys. Dili ka dapat Di na na lang ako. siguro kumuasa pa. Maura man gihapon masakitan ra. Pagka malipayon nato nalunod. Basta gani pa sa maayo ra sa sugod. Di na kumuasa pa. Kaysa pasakitan ning padulong ning gugma. Natagam na ko sa imuha. Sa kinabuhi ko ikaw ang pinakadakong Nahian kaya. ka ng luha, pasagdan unta. Pero ning surok ang dugo, nadala sa kasuko. Gitulod ko siya, ikaw nakuratan. Wa siya kapalag, natingala na lang. Pero imo niya mi Mas nakitaan pag niya ang laki siyang hinigugma guys. So murag telenovela. So para nito guys. Gi-explikaran kung ano sa pagbiya imo kong gikalitan. Nahibalan na jud nako ang tanan-tanan. Pero samot na noon ko nasakitan. Kay anniversary di ay ninyo ako murag mabuang. Duha na mo katuig na kita siyang patakabulan. Duha ka tuig na sila sa atong uyab niya nga naay ka relasyon niya sila siyang pakabuan. Nahug na noon og siya mo'y third party sa relasyon. Sus paita sa kita na guys. Galibog siya, pero mas galibog ko. Nangita ko's tinuod, pero may paywa na hibalo. Imo kong gihudas sa inyong pag-cool off. Igo ragi pa nakitbutas, pero sa pagbalik Sus. Igo ragi pa nakitbutas. niya gipadugay pa. Nimo ang atong relasyon tungod na luoy ka. Way pul Mao lang inay sa relasyon guys. Kanang mura ra mo gadua-dua ba. Mao bitaw nang naay uyab-uyab guys, naay panagkaila, magilhanay mo kay para makahibaw mo og unsay padulngan sa inyong relasyon. Mag-uyab lang mo kay kanang ikaw ganahan na kag uyab, wala ka ka-feel ba nga ang babae day nga imong giuyab tinud-anay pud daytong iyaha. Nya for the long run ikaw na nung laki maluoy ka mo buwag kay ang babae but-an kayo, halos gihatag ng tanan. Ang naa nimo na feel nimo kaluoy ra di gugma, so masakit ang ma-feel sa babae ana ug makahibaw siya maora nay na feel nimo sa iyaha. Ang kaluoy ra day mo'y nagkupot sa inyong relasyon. So masakit na siya, di ba? Padayta. basta nang kasakit ug tanang labad sa ulo. Basta imong uyab, wa na siya katoo. Ning biya siya, nya karon ka nako kamudapit. Magagod nimog namong sa ako nga mobalik. Pero before ko mulakaw, ingnon sa tika nga wa untay makalabaw. Sa imo kay gihatag ko tanan, pero maulagi jud ni. Yati may paywa na lang. Gasuko-suko pa kog nakahilak sa kasakit. Pero sa katapusan ako mandi ay ang kabit. May Maulagi na guys, oh. Nibati siya kasuko sa iyang hinigugma. Nibati siya kaluoy siyang kaugalingon. Pero mas nisamot ang iyahang gibating kasakit kay nakahibaw siya nga siya de ay mo'y kabit. So siya mo'y gihimong panakiputa sa babay. Sus paita sa kita. imong gipasagdan kaysa mahibal-an na lang nga imurang gibinuangan. Mao tong kanta nga pasakit gikanta ni MP3 featuring Grace Me. So nindot kay siya unod ang kanta niya guys. So before ta mohatag og reaction, fully naka-subscribe na mo sa tong channel nga Suyaon Ka TV. Then i-click lang ng notification bell para updated mo sa mga bag-o na tong mga videos, reviews and reaction guys. So mohatag tag reaction ning kantaha guys. Pasakit kining kantaha guys sa katuganing relasyon gani guys nga nagrelasyon lang mo kumo kay kanang naluoy ka, kumo kay kanang ganahan ra niya, pero ang problema katong imong gikarelasyon guys gihigugma ka niya, di ba? So nahigugma siya maayo nimo.
Nya for the long run, maluoy na kamo buwag kay siyempre kanang man naluoy naman kanya dugay na mo. Yes, siyempre masakitan gyud ang tao ngayon ana, di ba? O kalitan nimo buwag sa way igong rason. Tin mao bitaw na giingon guys nga sa panag-uyab dapat magswituhay mo sa usag-usa. Gugma na gibati ninyo sa usag-usa. Kahibaw na ka nga ikaw gid iyang gihigugma, di ba? Sumaora na guys ang mahatag natong reaksyon sa kanta nga Pasakit. Usbon ako. Salamat diay sa atong mga subscribers. Then katong wala pa ka subscribe, please lang og subscribe ug ganahan mo sa atong channel nga Suyaon Ka TV. So salamat guys.